Mga driver sa Cebu People's Multi-Purpose Cooperative uban sa ilang mga konduktor nagprotesta aron mapalanog ang ilang kasakmuyon tungod sa sobra nilang oras sa trabaho apan walay overtime. Si Nico Sereno sa report. Daghan ng mga driver sa People's Jeep nga wala una mamasahero uban sa ilang konduktor. Gusto sila nga mahatagan og katinawan ang kapakyas sa Cebu People's Multi-Purpose Cooperative sa paghatag kanila og overtime pay tungod kay namasahero man sila sulod sa 16 oras. Si Primitivo Albiso Jr., driver sa People's Jeep, mipasabot nga sa miaging tuig sa pagsugod sa pandemya, inadlaw ang ilang sweldo, maaduna may pasahero o wala. Apan karon gikinahanglan na silang makakuha sa kota aron mahatag sa sakto nilang suhulan. 500 pesos o kapin alang sa mga driver, samtang 404 pesos usab alang sa mga konduktor. Cash count mang ilang basihan sa pagbiyahe na mo. So, ang ilang paagi dili man may makakuha sa kota, so dili may tagaan sa sildo nga sa among gitrabawan. Apan gipasabot ni Macario Quevedo, Chief Executive Officer sa kooperatiba, gikinahanglan nga makaabot sa kota ang mga driver aron may ikahatag sila nga sweldo. Aduna sila'y 170 ka mga modern jeepney nga mokantidad sa tag 2.2 milyones ang usa. Tipik sa cost of operation mo ilang ibayad sa bangko nga ilang gikuhaan sa mga sakyanan. Gituyo sab nga broken time ang pagpamasahero sa oras nga daghan ang mga pasahero. Nga mosayo sila og dili og grahe. Pero ang question din mugrahe ka nga nag-abono ko sa inyong sweldo og sa krudo dili nako na masustain. Pero gisulduhan gyapon na sila. Usa si Bonnie gakrama sa mga driver nga may reklamo nga wa kabayri sa management ang ilang duty matag holiday. Apan mihimakak niini si Quevedo. Kadtong mga extra og mga provisionary wala gina sila dili sila namo gi-consider sa holiday kay extra man sila dili man regular empleyado. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.